Mayong buntag kanaton tanan mga igsoon og nining kabuntagon di ta maglangan adto ta karon mga igsoon sa paghisgot sa pulong sa Dios. Diri ta karon sa Mateo kapitulo 24 niya sugod kog basa bersikulo 9 ngadto sa bersikulo 13. Matod pa niya diri, and then shall be delivered you up to be afflicted and shall kill you, and ye shall be hate of all nations for my name's sake. And then shall many be offended, and shall betray one another, and they shall hate one another. And many false prophets shall rise, and shall deceive many. And because iniquity shall abound, the love of many shall wax cold. But he that delivered, but he that shall endure it unto the end, the same shall be saved. So atong bisayon, matud pa niya, og then shall deliver you, ug sila magatugyan nga kaninyo, aron nga pagasakiton, ug sila magapatay kaninyo, ug sila magadumot, ug kamo pagadumtan sa tanang kanasuran tungod sa akong ngalan. Mao na gisulti sa bersikulo 9, bersikulo 10. And then shall many be offended, ug daghan kanila ang mga kanang ma-offended magison buti pasabot nga um, muundang, no? Daghan kanila ang mubiya, and shall betray one another, ug kanang betray kana bitaw magisuon nga mulimbong sa usag-usa, no? Mulimbong, magbudhi, mo nibot ipasabot ana. And ingon pa niya diri, and betray one another, and shall hate one another, magdinumtanay ang usag-usa. Verse number 11, and many false prophets shall rise, and shall deceive many. Ug adunay daghang mutungha nga mga bakakong propeta, ug mulimbong sa daghan. Bersikulo 12, and because iniquity shall abound, and love of many shall wax cold. Unsa kuno? Ug tungod sa pagdagsang sa kadautan, ang gugma sa daghan moanam kabugnaw. Verse number 13, but he that endure unto the end, the same shall be saved. Apan siya nga mga padayon hangtod sa katapusan, mao ang maluwas. Now, kini nga bahin sa kasulatan mga igsuon, usa kini sa mga gisulti ni Ginoong Hesukristo sa dihang gipangutana siya sa iyang mga tinunan sa bersikulo 3 kung unsa kuno ang kanang mga tilimad-on sa iyahang sa pagkahitabo unya sa iyahang pag-abot o sa katapusan sa kalibutan. Mo na nga gitubag sila ni Ginoong Hesukristo gikan sa bersikulo 4 padulong dinhi sa bersikulo 13 gilaws nato na, pero ang atong gibasa bersikulo 9 ra ta padulong sa bersikulo 13. Kini mga igsoon part ni siya sa mga gibungatan ni Kristo sa diyang gipangutana sa iyang mga tinunaan unsa ang mga ilhanan nga kini mahitabo og sa iyang pagbalik ug sa katapusan sa kalibutan. Og diri ta mga igsuon lang sa bersikulo 9 nga nag-ingon diri nga ug sila magatugyan kaninyo aron pagkasakiton ug mopatay kaninyo ug kamo pagadungtan sa tanang kanasuran tungod sa akong ngalan. Kini mga igsuon makaingon ta nga unsaon nato ni pagpahiluna sa atong mga panahon karon? Unsaon nato na pagpahiluna nga mahitabo gyud nga dungtan hinuon ta sa tanang mga kanasuran? Abi ninyo mga igsuon no, ah tungod ini ato karon nga na sinatian nga pandemic sa tibuok kalibutan, coronavirus pandemic. Ang atong mga lideri sa ato ang sa tibuok kanasuran karon, naa sila karon naghingutas sila sa pagpaningkamot ug unsaon pagsumpo ang problema karon sa gitawag coronavirus pandemic, no, sa ato ang kinini ang nasinatian karon nga katalagman. Now kagahapon kibali kagabi mga igsoon nagapagawas og kani press release ang atong presidente, kanang naa sa gipagawas nga pamahayag. May kalabutan sa mga reklamo sa mga tao nga ang ilalagay nga kanang sana amelioration na assistant dugay ni abot
no? Cash amelioration assistant, wala pa'y ingno nato nga daghan kaayo ang nakadawat sa maong ayuda gikan sa atong kagamanan. Mao na nga dunay daghan kaayong nagkomento nga ang ato kunong presidente sige na lang og istorya pero wala pa kuno niabot sa ilaha. Pero ako nagtuo mga higala mga kuadra magyapon na katura magyapon ng mga oposisyon. Okay, di magina ko malikaya na magina bisag unsa ka maayo ang imong buhaton na magina mga oposisyon bisan magani ni pagwali sa pulong sa Ginoo mga higala na magani mga oposisyon, no? Now, usa sa mga gibungatan nga nakakuha sa kong atensyon sa gisulti ni Presidente Rodrigo Roa Duterte, sa atong presidente, matud pa niya, kung wala lang kuno mga higala babagi ang katong gipag usa sa mga proposal sa balaodon magso ng may kalabutan sa ID system, matud pa niya ang pag-deliver sa atong ayuda dili gyud kuno mahimo nga madili. Ang tabang diha-diha dayon. Kay sa pagkakaroon mga isuon gud ang kani gitawag gas amelioration assistant man gud gipaagi na mga igsoon karon sa mga ahensya sa gamhanan sa Masaduli sa kining ni ang singala na sa kining ni ang singala ni kini sa ni nga isa pa ka ahensya nakalimot man ko eh. So dito na sa DSWD sila karon ang mao ang naghandle ana sa DSWD, sila og ang duli karon nganong langan na niabot tungod kay gihimo karon sa ahensya maison ilang giayo pag-uting kay giklaro nila pag-ayo ang data sa matag isa ka tawo. Kay kini man kung mga igsuong data man sa isa ka tawo sa ato pagkaron nga wala pa ang gitawag og ID system. Pwede na mag-igsuon nga mahukus-pukus. Pwede nga isa ka tawo nga doon na sila account diri isa ka barangay pagkuman diri pud sa pikas barangay tuasad siya dito iyang account. Mao lang ang gikinahanglan nga ilang klaruhon pag-ayo ang detalye sa matag personalidad kay para mga isuon nga kanang na ang dili magdawat og doble ang usa ka personalidad. Kana may mga tawo nga ang uban na adiri nagpuyo sa San Vicente niya tapos na sila account diri posible makadawat sila diri. Unya karon kay naman pud sila dito residensya man pud sila. Example ang bana residente sa San Vicente, ang asawa residente pananglitan sa Ampayon, no? Sumuna nga karon mga ison sa usa ka pamilya, kuan ginagmaayo, gi-verify gina mga ison ang details diha kay para mga ison wala gitawag og discrepancy nga mahitabo. Kay ang namiligro maguna mga ison na di basta-basta kay ngano ang ingon sa atong presidente nga pag-abot unya human unya inig human ni ining tanan ang sunod diha mga igsoon mao na pud ang kining gitawag og pag-audit sa tanan nga kwarta nga na-release. So para dili masabit ang naa sa ato ang panggamahanan karon kay kabalo man ta nga ang atong presidente perti gina siya ka kining ni ang kuan perti gina siya ka istrikto may kalabutan mga isun sa korupsyon mao na grabe ang ilahang pag-evaluate mga isun sa matag personalidad dili sayon kay hadlok man pud sila makasuhan kabalo biya ta nga kung ang atong presidente karon pag makakita ganig sayop nga di ra gyud na magpanuko i-kick out gyud ka sa imuhang kuan sa imuhang kining ni ang posisyon nimo mo na nga ang naa sa ato karon nga mga kining mga empleyado karon sa nagkalain-lain nga mga departamento nanigurado po na sila kay hadlok po sila makulban sila kaldero. So ang usa sa nanghinungdan ani nganong nalangan na tungod mga igsuon sa mga tawo nga nagbabag mahitungod sa kini gitawag og ID system. Kay kung naalay ID system atud pa sa presidente, kung kumpleto na hanay tanan ang detalye sa matag personalidad, basta naa na lang siya kaning ni ang kuan kanang gitawag og ID card. Pwede na nga inig adto niya dito sa kuan kaning ni ang tindahan. Mukuha na lang siya dito bisag wala pa siya kwarta nga gidala. Tungod kay naa na nakatatak na ang kining ni ang mga kwarta mga ison nga gibutang no nga gi-download mga igsoon intended sa matag personality nakabase sa ilang data. So why problema pag ingon nato nga natin panginahanglan bisag wa kay dalang kwarta pag adto nimo sa tindahan o pila may imong kaon is kasakong bugas mga dilata pagkwenta na magsuon and pakita nimo imo na lang data sa imong ID system di perting sayo na walay daghang langas kay diretso naman na din ang kwarta magsuon diretso na nga download may isuon sa mao nga kini ni ahensya ang ahensya i-download na nila ngadto sa matag account sa kada data diya sa mga
tawo nga naanay gitawag og ID system sa ato paperti ng sayo na. So sa pikas nga bahin mga igsuon, ang ID system mao ni ang usa sa mga pamaagi nga gikahadlokan o gikabalak-an tungod kay mao ni siya mga igsuon ang kini gitawag og ah, pinaka ingno na to nga pinaka first step na para mga igsuon sa gitawag og RFI. Nga kining RFI mga igsuon karon nga usa kini ka project ni ni Bill Gates nga naa say tulo ka project karon mga igsuon nga nahumana. Ang gitawag mga igsuon og kining ni ang ah, chip of birth control kato bitaw mga igsoon nga mura lagi so sa kumay niya ilubong bitaw diri sa diri man siguro na mga igsoon sa pwede man sinasa sa bukton sa babae nga ang babae mga igsoon dili na siya makapanganak ay mo na siya ang gitawag birth control kang kuana mo na project mga igsoon ni Bill Gates. Ang ikaduha ang gitawag og RFI chip. Anang RFI mo na gitawag radio identification frequency. So kini mga igsuon tanan diha hasta imong kwarta tanan diha wala na nay tanan details yung pagkatao. So ang uban ini mga igsuon dili mosugot kay ang RFI mga igsuon wala na kay gitawag og privacy. Isa na sa mga gidilian gyud mga igsuon ang kuan. Pero mo na siya mga igsuon ang gitawag og kanang pamaagi para mga igsuon nga ang problema sa tibuok nga kalibutan mahitungod sa insurgency maputol. So mawala tungod kay mahadlok naman ang tao maghimo og daotan kay dali man ka matrace up tungod mga igsuon sa gitawag og RFI. So radio identification frequency makita na ka. So ang uban ana dili na sila mosugot tungod kay matud pa nila nga wala natay privacy ana kay bisag naa pa ka sa sulod sa imong kwarto unsay imong gibuhat makita man gid ka ana. So muna ikaduha nga project ni Bill Gates. Ang ikatulo mga igsoon ang anti-vaccine, no? Ang anti-vaccine mga igsoon chip gihapon na siya nga ilubong unya kanang para sa ani karon mga igsoon nga coronavirus kung naa ka ana kung naa kay kanang chip og anti-vaccine mga igsoon technology electronic vaccine kung naa na nimo dili ka taptan sa coronavirus. Bisag unsa nga klase sa viruses o bisan pa man igsoon ang kanang gitawag og kanang ah, kanang gitawag og chemical weapon kanang mga makahilo nga mga kuan kanang bomba kanang ino nila og gitawag nila na mas distraction kay kung ipabuto na maigsoon bisag layo kay na ipabuto tungod kay chemical weapon man siya dalhon sa hangin ang iyahang gahom ang mga tawo na mga matay mga hilok so kung imong lantawon mga igsuon ah useful kay mga igsuon ang mao nga kuan ang mao nga technology si kuan ana mga igsuon ang nag-imbento si Bill Gates gisulti na niya na daghang mga footage na daghang mga video si Bill Gates nga nag-promote ana mga igsuon sa dito sa Amerika sa United States pero kanang tanan mga igsuon giupos na walay misugot ni ana tungod kay ah wa ta kay balo mga igsuon og kanang pero sa ako lang nga bahin ang akong klaro gyud magsuon nga dili mosugot gyud ang mga tawo kay una diya magsuon gyud nga ang imuhang gitawag og kanang naang pagtuo no ang nagunang rason ini mga igsoon ang pagtuo gyud kay sa Amerika mga igsoon sa diha nga magsulti ang mga tawo yun ana example si Bill Gates kinsa man ang number one nga kritiko mga igsoon sa pag-abot ana nga mga technology way lain ang simbahan gyud mao na nga nag-ingon diri sa atong gibasa dili nato ipahiuyon pag ingon diri mga igsoon pag istorya pag ingon diri nga then shall be delivered you up to be afflicted and shall kill you and ye shall be hate of all nation for my name's sake. Si Kristo na ingon sa pagsulti ug sila magatugyan kaninyo aron kamo pagasakiton ug pagapatyon tungod sa akong ngalan. Kay ang isa ka rason ini maigsoon ang number one gid ini nga
kritiko pag abot sa mga teknology ingon ana maigsoon way lain ang mga Christian pastor, no? Mga pastor, bisan gani dili mga pastor mga igsoon. Kay nakadungog na lagi ana nga ang pagsabot gid sa kadaghanan mga igsoon mao na ang gitawag og 666. Actually mga igsoon mao na ang giingon sa balaang kasulatan ang gahom sa taong yawan-on nilihok na. So ang gahom sa taong yawan-on nagalihok na gyud mga igsoon pinaagi sa technology. Bisan gani sa pagkakaroon, bisan gani mo palit kag noodles kana bitong food bar diha mga igsoon mao man na siya ang kanang gitawag og mga preparation na na mga igsoon sa 666. 666 magina siya. So karon kini giingon ana kini gitawag og ID system. Ang ID system first step na magison sa preparation para sa gitawag og kanang na ang pinaka reliable nga technology. Kinsa may nabiruan nga opposition ana? Ang nabiruan nga opposition ana mga igsoon walay lain. Ang gitawag gid mga igsoon og religious community, religious organization. So tungod mga igsuon sa ato ang hulga karon sa mga pandemic ug epidemya, may dakong posibilidad mga igsuon nga bisan tuod mo involve diri ang gitawag og kanang gitawag og privacy. Kay karon mga igsuon nanay sa katong chip mga igsoon giutro karon gitawag nato siya og kanang electronic tattoo. Ang electronic tattoo kumpleto na dito ang birth control, na dito mga igsoon ang kining ang ginang gitawag og radio identification frequency ug naa na pud dito ang vaccine. Ang kanang gitawag electronic vaccine. So kung magpatato ka maigsoon kanang gitawag og electronic tattoo, kumpleto na apil lang diha ang kanang gitawag og electronic vaccine. So bisan unsa pa mga igsoon ang mga virus, bisan unsa pang mga sakit ug balatian nga moabot sa kalibutan, dili na ka maduklan tungod ana nga technology. Sa to pa makita nimo ang advantage. Pero tungod sa pagtuo nato, tungod sa Christian belief mga igsoon nga dili gyud magpatato ni og 666 kana ang rason o kana ang hinungdan mga igsoon nga ang umaabot nga pagsinilutay ug ang mupatuman ana mga igsoon mao man gyud ang gobyerno. Nganuman kay naa diha makita ang tanan gyud nga mga advantage. Pahinanglitan mga igsoon may kalabutan sa imo mga panginahanglan kung ibutang ko moabot mga igsoon ang kalamidad. Pananglitan moabot mga igsoon ang kanang gitawag og mga natural disaster. Dili na ka maglisod. So naay mga advantage. Usa na ni ana magigsoon ang kining gitawag og national ID, di ba? Perting pabura kaayo, no? Pabura kay kastanan kung naa kay national ID. Walay kakatarungan maigsoon siguro nga ang tawo mobalibad. Karon sa panahon nga ipatuman na sa balaod, ipatuman na sa balaod kun makita nato maigsoon nga ibutang ko kini karong pandemic, coronavirus mahuman na ni. Sa milabay nako mga igsuon nga kini ni ang wali, di ba nagisgot ko nga mao ni ang mo-welcome ni Antichrist. So, mahuman ning pandemic maigsuon. Ang sunod mahitabo niya na mao gyud ang paghimo og mga lakang ang matag usa ka nasod, ang matag usa ka kini state mga igsoon maghimo naglakang para sa pag-prevent sa mga posibleng mahitabo sa unahan. So mahisgutan gina timan ini human sa mahuman ning gitawag og pandemic sa coronavirus maigsuon. Expected na kita nga duna na gyud mahitabo nga mga advance nga lakang ang bisag unsang mga kanasuran sa kalibutan. O kung kini mga igsuon makita nila nga karong panahon na mga igsoon mitakilid pag-ayo ang ekonomiya. Ana man dayon na magsun unsa may ato ang unsa may atong buhaton, unsa may atong himuon. Ang ato ba lamang pangsarili o ang pangkinatapuan nga panginahanglan ug ang ekonomiya sa nasod. Mao na mga igsoon ang mga congressman, ang mga senador magpanday na sa nagbalaod nga kung pag-abot mga igsoon sa gitawag og kanang privacy. So magpanday na sa mga balaod kung may kalabutan sa mga privacy, kinahanglan nga dunay balaod nga nagprevent para nga ang usa ka personalidad makabugtaw, makagukod. Kay abi man ninyo mga igsoon kang kini man um, kini man gitawag og RFI mga igsoon bisan pa ang pinakasikretong buhat ninyo ana manggod sa magtiayon makita naman gud na. So mo na nga posible mao na hinungdan ngano nga ang mga congressman, ang mga senador, unsa pa na diha mga civic organization dili sila mosugot tungod ana mga igsoon nga ang uban ana katong mga leftist dili gyud mosugot kay di naman sila kapadayon sa ilang mga buhat.
ug ang mga religious organization dili mosugot kay nahadlok lagi maigsuon sa 666 karon. Pero pag abot niya ni ana maigsoon bisan kining mga ang mga civic organization, bisan pa ning uban pa na diha nga mga tawo maigsuon naa sa kagamhanan, musugot na pero doon na nila buhaton pandayon nga pamalaod nga mo prevent sa gitawag og kanang privacy sa usa ka tao. Pero actually makita gid ka wala gyud kay matawag ka privacy, dayag na gid na makita gid na pero nalay gabalaod nga nagpugong nga dili pwedeng ipakita o ipadayag. Ug unsay gibuhat sa mga personalidad pero about sa uban pang mga detalye sa imong gibuhat mga igsoon wala na kay tago unsay imong gihimo diha. Nangawat ba ka, nangurap pa ka, makita na gid na, no? Kay naa naman mao na gid na mag kung naa na nimo. Karon diha mga igsoon makita na ang advantage. So tungod mga igsoon sa pagpangandam sa mga posibleng mahitabo sa unahan, may dakong posibilidad nga kana ipatuman, aprubahan sa tanan nga mga kanasuran sa tibuok kalibutan. Kinsa man ang number 1 nga oposisyon, mga igsoon ang simbahan gid na. Ang number 1 na ang oposisyon ang mga simbahan na. Muna nga mga pastor nga magtudlo sa kamatuoran mga igsoon, moabot yung panahon nga talikdan gid na sila sa ilang mga membro, no? Ang tinuod gyud mga isuon nga mga Kristohanon nga luwas, dili gina sila mga ison andam na sila nga magpakamatay ug ini ra ba nga sitwasyon mga ison ipursod gid ni sa balaod sama sa pagkakaroon nga wala kay quarantine pass mag maglisod gyud kag pamalit, no? So siguro dili pa gina itingali ipamugos pag-ayo pero mao ni ha kung ang mga miyembro sa church tingali mga igsuon makakita nga mao na wa na gitay laing mahimo para makabaton ta kinabuhi nga kanang na ang una safety nya ikaduha kanang na ang normal ang atong kinabuhi mao na nga mukuan na lang ta ani mo si tawag ana mo mudawat na lang ta ani magpa magpatanom na lang ta anig chip o dili baka magbato na lang ta kaning gitawag og um, kanang electronic tato para nga kumpleto na. Karon ang mga pastor magison magsige man nagkomentaryo ana, sige man nagpugong. Ang mga miyembro nga maminaw sa tingog silang mga pastor magsige na dili gid na mosunod, dili gid na mosugot o mahitabo gid mga igsoon ana. Mo nagiingon sa Bible nga pagadungtan ka mo sa tibuok nga kalibutan tungod sa akong ngalan kay ang number 1 balabag ani mao magid mga igsoon ang religious group. Sa panahon nga ipatuman na gid ana mga igsoon ang pagpursigir ang pagpugos. Ang pagpugos ni ana mao na nga katong mga membro mga igsoon sa simbahan nga kaning ni ang alanganin. Mo na ingon na diri na sa bersikulo 10 and then shall many of offended muundang di na tadya mo ka asa may itong sundon ani kaning ato ang kagamhanan o kana atong pastor pasanginlan ang religious organization nga mga rebelde. Kaya naman gid po na kanipong mga leftist mga igsoon, dili man po na masugot sa to pa ang simbahan makonsider mga igsoon sa gobyerno nga leftist. Diha magsugod ang linutusay. Diha magsugod mga igsoon ang kining ni ang pagkatuman ining gisulti dinhi sa kining ni ang Mateo kapitulo 24 bersikulo 9 pa ingon sa bersikulo 13 mga igsoon nga ang tawo mga igsoon nga ang utok ang hunahuna ang kasing-kasing dili gid seryoso sa paglaban sa kamatuoran magpatatak gina unya mao pa nay mangunay mga igsumbong sa gobyerno si pastor naa dito gatago si brother naa na dito gatago mudaghan ang mga hudas ana abi ninyo maigsoon sa pagkakaroon daghan na magani mga Kristohanon mga igsoon nga mayon kita nga naa na sa sitwasyon sa pagkahudas, no? Kay kaning hudas maigsoon gamay ra bikil ana dahil makadungog nag mga bisag di gud siya may giigo makadungog lang nag mga pulo nga dili na gusto retreat na oh mo retreat na sila kay ang gusto nila nga madungog kana lang kanunay nga para sa ila para sa kana bang pabor ba para sa ila ba timan-in yun ning mga butanga maigsoon ang tanan nga gisulti sa Bible nagakapanghitabo nato karon so unsa may angay natong buhaton hibaloi mga higala nga duol ra gyud ang pagbalik ni Kristo mo na ingon ako nga sa dili pa maupursod mga igsoon ang
tinatakay o ang pagsiniliwhay mga igsoon sa 666, ang unang mahitabo mo ang pagbalik ni Kristo. Sa diha nga kini mga igsoon hinahinay nga maimplementar, mga igsoon nagtuo gid ko nga mobalik na gid si Kristo. So katong mga Kristohanon mga igsoon kinahanglang mangandam gid ta kay um, ang sunod gyud nga buhaton ini mga igsoon sa intiro kagamhanan sa tibuok nga kalibutan i-adapt gyud mga igsoon ang technology nga mo prevent sa umaabot nga posibleng mga katalagman pas kalibutan. Pero nagiun ang balaang kasulatan nga before kini mga igsoon ma-implementar, aduna gid mga igsooy paglano, no? Paglano sa trumpeta aron kuhaon ang iyang mga matinud-anong katawhan. Mao na nga kita magisuod ipakita natong pagkamatinud-anon. Kini di pa siguro mulanog ang trumpeta, padulong nga ipursod na ni. Diha mga igsoon ang mga Kristohanon ini nga mga dili tinuod nga Kristohanon magpakita na sa ilang reaksyon sa pagtalikod. Gisulti man mga igsoon og daghan ang mubiya sa pagpangalagad unya mubudhi sa usag-usa unya ang pagdinungtanay na sa usag-usa. Suko man na labi na sultihan sa pastor, badlongon sa pastor, suko na. Mo na diha mga igsoon nag sa Bible, no? Kining tanan mga igsoon preparasyon ni. Hinumdumi tulo ka 666. Unsa man mga igsoon ang kinini ang project karon mga igsoon ni Bill Gates. Una, birth control, RFI, ug ang gitawag mga igsoon og kaning electronic vaccine. So, tulo, birth control, kanang RFI o electronic vaccine. Kini mga igsoon gipasayon ngadto sa gitawag og electronic tattoo. So, makita na ninyo tan-awa na sa YouTube, tan-awa na niyo sa mga kining ang footage nga gipagawas ni Bill Gates mga igsoon nga matud pa niya mauna ang pinaka number 1 nga solusyon sa mga umaabot nga panghitabo sa kalibutan. Ug i-connect nimo sa Bible mga igsoon, mao ni ang hinungdan nga kita dumtan sa tanang kanasuran ug ikaduha ang mga membro sa simbahan na ana niya diha pagkanang gitawag mo igsoon og pagdinungtanay o paglimbungay sa usag-usa tungod kay ang tao maigsuon nga kining ang kining dili tinuod nga Kristohanon mahigugmaon sa iyang kaugalingon. Kung self-centered ka nga pagka-Kristohanon, makadungog ka sa mga panambagon, dali kayo ka nga mahiubos, nagpamatuod na maigsuon nga dili ka pure nga Kristohanon sa pag-abot ini nga sitwasyon diha mailhan sa Dios ug diha ipaila sa Dios kung unsa kang klasiha sa pagka-Kristohanon. Daghang salamat ug maayong buntag kanaton tanan.